Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguwa lang ko niyo sa pangan nga Razi. 25 anyos, single, taga Davao City. Punto medikal kining akong suwat suliran. Dili gyud di ako sa ako ning inahan. Bahin sa iyang mga gipamati. Na-diagnose manggod ni siya nga may kidney stone. Aron niya hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, gamay na lang ko ang ani akong giluto. Maluto na ni. Makapaniod to na gyud mi. Rasi, tabang. Ma! Ma! Ngayon ka man, nagunod ka man sa imong bitiis. Tabagi ko. Pauno nga ning pagkurog-kurog sa akong paa. Nausa mo di ka ma? Ambot na unsa ni. Di ba akong lapalapa na nakit sa... Ma, kinuha ko nagkapos mo kasi mo gininawa. Nausa man di ay ka. Akong hawa, kasakit. Nausa lagi ka, oy. Ay. Pa! Pahain ka! Tabangan na to si Mama! Ma, kumusta naman imong gipamati? Medyo okay na ang kamay. Pero kapoy pagyud kay nga akong lawas. Naunsa man di ko nuko. Unya na lang, ganang maulian na ka. Sultihin na lang gud ko kung naunsa ko. Dili ka mag-uol? Nahibaw kung may kipabati ko. Mauntuganin na lang ko kung naunsa ko. Ma, na-diagnose ka nga may kidney stones. Ha? Pero ang good news, ma, kay base sa result sa imong ultrasound, dili ra kinahanglang operahan. Kay gagmay pa ni og posible pang mahilis ra sa tambal. Salamat in town. Unya, magkagawas na ta din sa ospital. Kini ko ganahan din hiday. Uy, marag mo samot magibati na ko din hi. Magpaabot lang ta sa iresita sa doktor, ma, ha? Tinira akong ihatag ni mga reseta, ha? Atong obserbahan kung upatuo ba ning imong kidney stones. Dili ra kayo ni isog nga tambal kay herbal raman eh. Unya, balik lang unya ta para follow-up check-up, ha? Ako nang gibutan diri og apel sa reseta kung kanus amo kinahanglan mo balik. Tanaon ta kung naapa ba ang imong kidney stones. Salamat. Thank you, Doc. Ma, kumusta man ang imong pamati sa imong gitumar nga tambal? Murag maayo gitong ipatumar sa doktor na ako nga tambal day Rasi. Kay may arang-arang man ang akong pamati. Nawa ng sakit sa akong hawak, paa o batiis. Adi na lang tingali ta mo balik sa doktor, oy. Unsa? Dili na mahimo, ma. Kay pabalikon baya ta sa doktor. Maayo ka man o dili. Mao nga mag-follow up check up gid ta, ma. Kadili baya ta mga doktor nga mahibaw kung nahilis ba gyud ng imong mga kidney stones.
Napay ko nga naulian ra ang mga gipamati ni mama sa herbal nga tambal nga iyang gitumar. Bisan ni arang-arang na ang iyang pamati, apan gipabalik ko pagyud siya sa ospital. Alang sa iyang follow-up check-up. Unya, Uy, Dok, Ngano, Dok? wa man mahilis ang kidney stones. ni arang-arang naman kuno ang gibati ni mama atong tambala, Dok, nga imong giresita. Pero diri sa bagong ultrasound, naapa ang mga kidney stones. Ha? Mao ba, Dok? Ginoo ko, unya, mag-unsa man ta, Dok? Ilisan ako ang imong tambal ha. Kanang isog-isog aron nga mahilis jud o para expulsion anang mga kidney stones nimo. Sige, okay, Dok. Unsa man ang mga tambala? Day, Oh, nga naman ka, ma? maraga, ibalik man ang akong gibati. Ha? Unsa ni balik kud, ma? Niya na sa bang pagpangurog sa akong paa. Sakit na sa bang akong lapalapa. O paspas na sa bang akong ginhawak. Ginoo ko. Kung akong hawak. Sakit. Unsa? Hala nga naman ka na, ma, oy. Tay pa saragod. Gitumar ba nimo ang tambal nga akong gipatumar nimo, ma? Gitumar, uy. Ikaw ba yung nagpatumar, ha? Basig gilipat-lipat lang ko nimo, ha? Nga nung binuangan man ta ka, uy, nga gusto man kong mamaayo. Pero, nga ni balik man ang imong gibati? Kung mauna, ibalik na lang tong unang gitumar di mama ni mo. Katong herbal. Pero gilisan naman gusto sa doktor tambala pa. Kay wa ko no mahilis ang kidney stones ni mama. Unya ganito may nauyunan sa imong inahan. Basin, di palang igo ang gidugayon sa iyang pagtumar. Maong wa pa mahilis ang iyang mga kidney stones. Pero kanang giilis nga giresita sa doktor niya pa. Isog-isog man kuno ng tambala. Para expulsion gid kuno na sa kidney. Mas maayo gid siguro na pa. Pero nga nung gibalik man ang gipamati ni mama nimo kung mas maayo pa na, ha? Mas ni arang-arang maghaang iyang gibati atong unang giresita nga herbal lang. Kadto na lang ipadayon og patumar ni mama nimo. Maayo ka pa? Naglibog mi karon kung unsay tumano namo aning mga tambala. Kung maayo ba nga magbuot-buot mi og balik og patumar ni mama atong herbal lang nga tambal, diin ni arang-arang ang iyang gibati. Pero mausad lagi, wa mahilis ang iyang kidney stones. Ug ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. May kidney stones si mama. Unsa ba kay hinungdan nga naa man ni siya ini? Makuha ba ning sakita kung himarat ka? O may lain pang hinungdan? Magkurog man ang paa ni mama. Sakit ang iyang lapalapa og hawak og paspas siya nga muginhawa. Ikaduhang pangutana. Sa primero, giresitahan si mama og tambal sa doktor nga herbal. Ni arang-arang iyang gibati. Apan pag follow-up check-up namo, wa man kuno mahilis ang iyang kidney stones. Angay ba da itong ilisan nga nakauyon man unta si mama? Ikatulong pangutana. Gilisan sa doktor ang resita ni mama. Mas isog-isog nga tambal para kuno pahilis sa kidney stones. Apan, nibalik man ang gibati ni mama. Dili kaha sakar ni mama ning tambala o reaction lang kini nga mahilis na ang kidney stones ni mama. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Sa imong paminaw, Dok, kung kinahanglan ilisan ang tambal ni mama, unsa man sad kang tambala? Kung ibalik to namong unang gitumar nga herbal ni mama kay nakauyon man siya ato. Posible ba nga mahilis ra ang mga kidney stones ni mama kadugayan? Palihog,
tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Razi. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ada na sa bako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga problemang punto medical, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, nga problema sa shabu, marijuana ug uban pa mga drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Legal ang mga problema ato ni batahan na motambag niya na. Daghang pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. O diri ba sa pangbuhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga dress how you want to be addressed. In other words, my dress style portrays my state of being. No? Kini damit na to ba? Nalampon nga ato pong bagay-bagay po, no? Kaya kung musod gani kag Metro Bank, o niya, nag-t-shirt lang ka, nagkaphag limong buhok, lisod-lisoron yun ka, lisod-lisoron ka das Metro Bank. So, mga na akong na-experience na sugod. Pero naka-long sleeve ka, double standard lagi ang treatment mo. So, depende lang kung sa imong sinina. Anywhere in the world, bisa sa Amerika, yun anak. Tanahon kang medyo, nagkaphag limong naong, second class citizen ka. Huwag ako mga saba, pero muna akong inistoryahan. Huwag akong experience sa kinabuhi. We dress how you want to be addressed. Kung ganahan kag, respetuhan kag ba, insert po na gamay. Di kay naglago lang ka. Okay? So ang ato matatampo karon lawa si Razi, 25 years old, single, taga Davao City. Pero dili ni may tungod ni Razi. Sa itong nabati kayo sa drama, may tungod kini sa iyang mama. Iya batong mama nga naa ako noy gituhuan nga kidney stones. Una naman ta. Single pa ni si Razi, no? Going back to our sender si Razi nga taga Davao City. About this sa problema sa iyang mama nga na ako nagituan nga bato sa kidney. Sabi ko na mga hinungdan aning bato sa kidney, tungod ba kuno kay himarat kay iyang mama, musakit na kuno ang lapalapa sa patail sa iyang mama. Magkurog-kurog nga magisod na ginhawa, no? Ila na ba edad sa imong mama Razi? Na ako na mga sambong nga mga herbal nga gitambal, wala man mahilis ang bato. Unsa man ko na ipahilis sa bato na di ko ka komentaryo ani mga herbal Razi. Kining Ruatinix, no? Kining Ruatinix usa ni siya ka tambal nga mo tabang pag dissolve mo breakdown sa o remove the kidney stone, no? Kining Ruatinix mo ka-increase man sa blood flow. Anti-spasmodic ni siya. Meaning mo effect ni siya mo promote ni siya diuresis nga mo relax ang urinary tract nga ma-spasm hopefully nga mahilis na ng ingon ta bato dang napita, no? So unsa may tambal mubalik ba kuno siya sa herbal nakauyon ko sa ato nga herbal. So dili lang ko Razi mo komentaryo aning herbal kay wa sa ko experience kayo aning mga herbal. Ang ako lang kinilang sa medical side of it kay medical doctor lagi ko. So ang kinimang kong kidney stone sa may hinungdan nga maka-form ang tag kidney stone. Ang hinungdan magyuni kay tungod sa imong pagkaon, binay imong pagkaon taas kayo kaning uric acid or calcium oxalate. Mao man calcium oxalate, uric acid mo na siya maka-form og stone, no? Komune siya sa mga tao nga hilig kayo mga chocolate, mga caffeine, mga cola beverages, kini mga nuts, mga nuts, peanuts, coconut, basta nuts. Ug daghan na po na pagubingon na yun ng kaon og nuts. Kaya taas niya siya oxalate content. Mga artificial fruits, mga tamis ng mga tea. Kaya taas man niya siya phosphoric acid o fructose. Mga processed foods, mga karne nga giprocess. Kung mahimo lang, maglikay ta ng mga pagkauna. So, pangitaon ninyo ng mga pagkaon nga low og sodium content, no? Like, for example, nagibutang low o light lang ang sodium salt content, very low sodium content, or unsalted nga mga pagkaon. So, mauna, o sa may mga tilimadon kung naa kay kidney stones. By the way, naa may mga
laing mga pinulungan aning kidney stones, no? Ngadto sa mga medical students, paramedical students, kung makabati kani mga ngalan nga calculi, kidney stones na siya, no? Urolithiasis, but pasabot kidney stones lang gyapon na siya, pasabot na. Kini nephrolithiasis, kidney stone lang gyapon na siya, ha? Related na siya. Kay mawala gyud na ang mga parat-parat nga imong makaon, rich in calcium oxalate, uric acid, mo-form na ito hard deposit with mineral and salt. Mukha na siya, mugahi. So, of course, sakit ang lower back, no? Ang kidney pads ni mo, kanang lower back, gamo ng pukpukon sa una, kasi emergency room para pag-test sa nabakay sakit sa kidney, musakit, no? Musakit to ng imong tiyan. Anya, posible sad nga nagpangihi ni mo na dugo sa imong ihi. Nga mura kag malipong, mura kag kasukaon. Ang bagay ni musuka gyud. Magilanat ka, kurog-kurog, nya nagpangihi ni mo ang imong ihi lain kay baho, bad odor ang imong ihi, cloudy, puti-puti. So sama na to ni pagremedyo unsa may mga tambal aning posibleng kidney stone. Inom ka daghang tubig yun, ha? Kay makatabang ng daghang tubig, nga kanang mga ilimnon nga rich in acetic acid like mga citrus, mga lemon, makatabang na siya. Kaya mutik kag mga pain reliever like ibuprofen, naproxen or acetaminophen, pwede na siya nga maka-alivio sa sakit, ha? Mga medicine nga gihatag sa doktor, makahilis na siya sa bato nga gagmay lang kanang dili kay dagko ba mga 5 millimeters lang ang gagmay kayo, makatabang ng katuig mong gihingalan sa tuig mong gihingalan Ruwatinix, na naana siya, makatabang. Kung napoy pa maagi ang mga doktor, ang urologist maging may expert niya ani, no? Sila ang doktor, sa may urologist ang kedua. Doktor Iking Tinasas, so urologist na siya. Kanang ilang gamitan og high energy bitaw nga murag wave bitaw, murag wave, murag mo-shock ba, murag mukurog-kurog, nga maka-breakdown ni siya sa mga bato-bato dahil dapita nga mahimo ng pino. Mura nagbalas nga without surgery ni siya, nga madala na sa ihi. O di ko kay bawa ani no ko experience kabati lang ko ani. Kuan ang gitawag niya lithotripsy. Lithotripsy ang term na. So lithotripsy mo na paghimuon sa mga urologist para pagpahili sa bato, kidney stone nga wa nay opera pa, ha? Nalam ngita mo urologist nalang nga gi-refer man ko doktor ni nalang Dr. Obra sa Arimen. Kay naman ko doon ay pahilis lang nga dili lang operahan, no? Diya sa Davao City nindot kay ng Southern Mindanao Medical Center, nindot pa na anywhere in the Philippines. Digong country mo diya, ha? So mas nindot ang inyong mga medical centers sa Davao kaysa Recibo, ha? So dool diya og usa ka urologist og ingna nga mao nay problema sa imong mama man dili man ni imo Risi. Alright, so ngadto ka nimo Risi to sa imong mama, ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa atong problema programa rather karong adlaw kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kay ko sa sige ninyong pagpaminaw sa atong program sa RFN. Taas kita greeting ninyo sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RFN. Daghang salamat o maayong adlaw.